17:17, balaan sila pinakit sa kamaturan, at imong pulo mao ang kamaturan. Tungod nini, ang itutulong ang pura, pag-tingkay sa kamaturan, pag-tingkay sa kamaturan, tunod sa pagtuon sa balaan sa sunatan, o karoon ang ilang tumala Evangelist Brother Jerry Light. Bueno mga kaigsunan na maayong hapon kinatundanan. Ang uban may buntag, uban may gabi, depende sa orasa sila maminaw. No? Nagpasalamat ta mga kapaglaom nga ni asab ta sa atong espesyal nga pagtuon dres pagutingkay sa kamatuoran o atong gitagaag pagtagad higala tungod kay sa kadaghan nga mga libro, mga kapaglaom. Kini usag gyud nga ang Biblia mao gyud ang ato nga gisubay mga kapaglaom ng kini nga Biblia. Gisubay ni mga nato mga kapaglaom tungod kay naa diya ang kamaturan sumala sa Juan na 7:17 naa diya ang kabubuton sa Ginoo. Unya ang atong nga gituman dili kabubuton sa tao kundi kabubuton sa Dios. Mao na nga ato na nga tun-an mga kapaglaom apas dili pa mag-ampo sa ta. Dalaygon mahimayaon na mga Dios, nagpasalamat kami tungod kay ikaw pagkamaayo amo nga nakita o ang gugma gipatigbabaw. O Dios nining tagna tagay kami kaalam kay balo labi na sa amo nga mga suki nga mga tigpaminaw, mga viewers, ang amo nga mga tigsubaybay nining tulumanon pag-utingkay sa kamaturan. Ang uban doon mga problema, uban doon problema financial, uban sa panglawas. Ikaw Diyos, uban sa imong manlundaw, Espiritu Santo, mag-giya o maghatag o kasulbaran ni nga mga problema. Salamat o Diyos pagtubag, pasaylo kami sa among sala sa ngalan ni Jesus. Amen. Mga kapaglaom, niata sa atong programa karon, no? Mahitungod sa atong isgutan karon ang Sunday mga kaigsunan. Kay daghan kaayo ang mga dokumento mga igala, daghan kaayo ang mga libro, unya matud pa nila mga kasaysayan, no? Mga kaigsunan, mga kasaysayan. Mao na nga ato nang tun-an kon unsa gyud kalig-on kapaglaom, unsa kalig-on ang Domingo nga ibutang nato higala nga mao ang adlaw nga igpapahulay. Nga ang Domingo mao nagigipuli ngadto sa Sabado nga maong ikapito nga adlaw nga matud pa nila sumala sa mga dagkong libro ug sumala sa Biblia. Mapabatudan nila daw nga ang Domingo mao nay gipuli mga kaigsuonan, mao nay gipuli diha sa adlaw nga Sabado. Apan sa dili pa minaw sa tani ining awit mga igsoon, inspirasyon ka atong patalinghugan. Kinabuhi na puno sa pagsulay, mga problema udang at kanungay, sa paningkamot kung kulang sa inspirasyon, walay laing himo gawas pagtuol sa Gisos. Inspirasyon ka sa kinabuhi ko, O Diyos. Ang mga pulong mo iwag sa dalan ko, walay laing kamatuoran, walay laing kinabuhi gawas kanimo. Sa karon, ikinahanglan ang kadapugan,
sa likway ang problema kagupo ug ang pagsalig iangat ito sa langit pinod nga kalipay ang patuon ng Diyos inspirasyon ka sa kinabuhi ko o Diyos ang mga pulong mo iwag sa dalan ko walay laing kamatukuran walay laing kinabuhi gawas kanimo kung sa karon di kinahanglan ang kadaugan isalway ang problema kagupo ug ang pagsalig iangat ito sa langit tinud nga kalipay ang pagduol kang Diyos inspirasyon ka sa kinabuhi ko o Diyos ang mga pulong mo iwag sa dalan ko walay laing kamatuuran walay laing kinabuhi gawas kanimo gawas kanimo Okay, salamat kayo. Inspirasyon ka, Ginoo. Kanindot mga kapaglaom dong ang atong Ginoo may atong inspirasyon sa atong pagpangalaga diya sa Ginoo. Muna nga nindot kayo mga kaigsunan. Nga sa atong pagalaga diya sa Ginoo, inspirasyon ka Lord. Kaya kung wala pa'y Ginoo mga kaigsunan, siguro ang kalibutan nagkagubot na. Duha ra mo kung nidagas kalibutan, nagtuman naglapas, ang nakagubot sa kalibutan, kato naglapas. Ang nagkagubot sa kalibutan, kato wala magtuman sa kabuton sa Ginoo. At hinumduman niya ang kabubuton sa Ginoo mo na importante. Kay daghan nagtawag karong Ginoo apan di makasulod sa langit kundi kadto lang nagtuman sa kabubuton sa amahan. Mga kaigsunan, nindot kay kabubuton sa amahan mga kapaglaom. Ato isgutan karon higala ang adlaw nga Domingo. Sa dili pa ko muhatag mga emphasize usa sa ato nga mga evangelist muhatag og pamahayag mga kaigsunan may tungod niini nga adlaw nga Domingo. Brother Winifredo, please go ahead. Niya karon siya mga kaigsunan. Domingo sa kahandumanan sa pagkabanhaw ni Kristo mga kaigsunan. Apan unsa may giingon sa Biblia? Kung imo ning himuon mga kaigsunan nga imong himuong rason kining pagkabanhaw no kay kining pagkabanhaw mao man ni kasagaran nato makita diin mao ni ilang ihapin nga katurungan nganong nagbantay sila sa Domingo apan ang Biblia na mahayag nini nagaingon sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 18 ingon si Pablo nahisalaag sila gikan sa kamatuoran ug gilibog nila ang ubang mga magtotoo pinaagi sa pag-ingon nga ang pagkabanhaw nahitabo na. Dimodo mga kaigalaan nga ang mga tao di ay nga nagpasangil no nga nagpasangil nga nagabantay niining Domingo ingon nga ilang ilisid ngadto sa adlaw igpapahulay matud pa ni Pablo kini nga mga tawhana nahisalaag sa kamatuoran ug naghimo og paglibog sa mga magtotoo. No mo na siya ang gisulti sa Biblia mga kaigsunan. Nya makita nimo dinhi mga kaigsunan nga gihisgutan pud na siya ang ikaduhang teksto. Gihisgutan pud dinhi ang nahawnang adlaw sa semana. Kung imong tan-awon ang maong bersikulo sa Marcos 16:1 ug 2, wala gihapon na mag-ingon diha mga kaigsunan nga balaanon og
pahulayan ang adlaw nga Domingo mga igsoon o ang nahaunang adlaw. Sa gihapon, gipasabot diha ang kamatuoran na ang pag-abot sa Domingo nakalabay na ang igpapahulay. Now, busa, ang naunang adlaw sa semana dili igpapahulay sumala sa bagong tugon mga kaigsunan. Kinsa ramay naghimo ana nga igpapahulay mga kaigsunan? Ang naghimo niya na nga igpapahulay walay lain kung dili ang Iglesia Katolika Romana mga kaigsunan. Mao manay natala sa kasaysayan. Kay kung imong tan-awon kining kasaysayan sa unang pag-ila sa pagbantay sa Domingo mga igsoon, ingon nga legal nga katungdanan mo na giingon dinhi gihimo na nga usa ka batakang balaod niadtong tuig 321 AD sa panahon ni Constantine mga kaigsunan, no, nga nagbalaod siya sa tanan nga lumulupyo sa kalungsuran o sa mga buhatan nga kinahanglan mupahulay sila sa adlawng Domingo. Kinsay nagbuot-buot niini? Si Constantino mga kaigsuonan. Asa man pud ni mabasa, no, kining gitawag nila Venerabili Dei Solis, no? Mabasa ni siya sa Encyclopedia Britannica 9th edition article Sunday mga igsoon. Unya naapod na siya mabasa sa History of the Christian Church volume 3 third period niya sa chapter 7 section 7 paragraph 380, no? Ang Latin nga original ana sa gitawag nga Codex Justinian, no? Muna siya mga kaigsunan gisulat diha. Apan kung atong tan-awon dinhi wala gayud magahisgot. Unya ang sunod nga bersikulo mga igsoon makita nimo sa Marcos kapitulo 16 bersikulo 9. Naghisgot lamang kini sa pagkabanhaw. Wala kini magahisgot nga ang Domingo na himong adlawng igpapahulay alang sa mga Kristiyano. No, wala gyud kana magahisgot mga kaigsuonan. Gani ang kanang Domingo mga igsuon nagtudlo lamang kana sa unang adlaw sa semana diin gisundan ni ana ang adlawng igpapahulay mga igsuon. Ug ang ikaupat nga teksto mabasa nato sa Lucas 24 bersikulo 1. Kung imong basahon na siya, wala gihapon kana mag hisgot sa pagbalaan sa hanunang adlaw. So doon ay upat ka teksto. Ang ikalima niini mao ang Juan 20 bersikulo 1. Nagsulti usab gihapon sa pagkabanhaw apan walay sugo sa pagbantay sa Domingo mga kaigsunan. So makita nimo diha sa pipila or lima ka teksto nga una natong gihisgutan. Ang mga gihisgutan dinha wala gayon magtudlo nga ang adlawng Domingo or ang nahaunang adlaw sa semana mao'y kapuli sa Sabado, no? Sa Sabado nga mao ang gideklarar sa Dios nga adlawng igpapahulay. No, gideklarar man gyud na sa Dios. Ang Dios man gyud mao'y nagpili niya na munay gisulti dinhi sa Exodo kapitulo 16 bersikulo 29 mga kaigsunan. Imong basahon na sa mayong balita Biblia nga namahayag gayud ang Dios pag-ingon niya, hinumdumi ninyo nga ako ang Ginoo nga naghatag kaninyo sa adlaw nga igpapahulay. So makita nimo dinhi mga igsoon, no, nga kining mga bersikulo nga atong gigamit dinha sa pagpamatuod nga ang unang adlaw sa semana nga mao ang Domingo dili gayod mao ang adlaw igpapahulay sumala sa gisaysay pala ang kasulatan. Tan-awan ninyo ang ikaunom nga teksto mga kaigsunan. Mao gihapon Juan kapitulo 20 bersikulo 19. Miingon dinhi, hapon kini sa adlawng Domingo nanira ang mga apostoles ug nagampo. Ang mga tinun-an ni Kristo mga kaigsunan nianang panahon na nanira sa ilang balay ug nagampo. Nganong nanira duman? Mao nay tumong ang uban ng mga Katoliko ingon nga nagampo nagsimba kuno apan kung imong tanawon ang konteksto mga kaigsunan sa maong bersikulo nanira sila kay nahadlok sa mga Hudyo, dili kini pagsimba mga kahigalaon mga kaigsunan kundili na nagpanago sila kay nahadlok nga tingali dakpon sa mga Hudyo. Sa gihapon mga kaigsunan wala isugo dinhi nga pagabalaanon kung pahulayan ang adlawng Domingo, no? Tingali si San Pablo mga kaigsunan nag-ilis sa adlawng igpapahulay. Ato daw kunong sulayan sa pagbasa
Mungarita sa ikapitong bahin sa teksto sa balaang kasulatan nga mao'y sandigan sa atong mga higala na nagbantay niining adlawng Domingo mga kaigsunan. Matod pa dinhi sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7 sa Maayong Balita Biblia mga kaigsunan. Ingon dinhi, sa unang adlaw sa simana, nagtigom kami aron sa pag-ambit sa balaang panihapon. Ug ang mga tawo giwalihan ni Pablo hangtod sa tungang gabii kay mugikan man siya sa pagkasunod adlaw. So makita nimo mga kaigsunan nga wala gihapon kini magahiskutapan. Daghan ang nagagamit niining maong tekstuha sa pagpamatuod mga igsuon sa pagbalaan sa Domingo. Kay naman sila mga translation nga gibuhat karon nga gitawag nga mga paraphrase, no? O sa kuan pa dili mga original no gibutang dito worship. Kay kung imong sabton mga kaigsunan, ang record sa pagwali o pagselebral sa balaang panihapon ang nagahisgutan diya sa Buhat Kapitulo 20 versikulo 7. Busa kung imong tan-awon, pag-usab ug bantayan nato kining maong teksto mga kaigsunan, wala gayud kini magtudlo sa adlaw unang adlaw nga himuon nga adlaw igpapahulay mga kaigsunan. Nagsulti kini nga bersikulo sa Buhat 20 versikulo 7 sa pagtipik-tipik sa tinapay nga mahimo kini bisan unsang adlaw mga igsuon. Kay pagtipik-tipik man sa tinapay ang gihisgutan dinhi. Diha sa Buhat 2 versikulo 46, makita nato ang record mga kaigsunan sa pagtipik-tipik sa tinapay adlaw-adlaw, no? Adlaw-adlaw sa ilang puloy-anan. Busa kining pagtipik-tipik sa tinapay dili makahimo sa usa ka adlaw ingon nga balaan hangtod karon mga kaigsunan ang tanan nga mga teksto nga atong gibasa sa naunang adlaw dinhi sa pito ka teksto nga una natong gibasa, wala gayud kini magtudlo nga ang adlawng Domingo pagabalaanon sa tao. Dirita sa last nga teksto mga kaigsunan, ang ikawalong teksto sa Biblia nga nagahisgot mahitungod sa adlawng Domingo. Kining unang Korinto 16 versikulo 1 ug 2. Nagahisgot kini sa pag-ingon pagtigom sa mga amot sa nahaunang adlaw sa simana. So kung imong tan-awon, dili kini pagtigom sa mga halad sa simbahan. No, dili halad ang gisgutan dinhi. Hangyo kini ni San Pablo mga kagalaan ug mga igsuon nga ang ilang amot alang sa mga kabos nga tumutuo didto sa Jerusalem. Ila nadaan tigumon sa nahauna pa nga adlaw sa simana aron nga inig-abot niya mga kaigsunan na andam na ang tanan. Busa kung imong basahon ang bersikulo 3 mga kaigsuonan dinhi sa unang Korinto, no? Unang Korinto kapitulo 16 bersikulo 3 mga kaigsuonan. Nagahisgot dinhi si Pablo sa pag-ingon sa bersikulo 3. Unya ipadala ko ang mga tawo nga inyong napili uban sa sulat sa pagpaila-ila aron dadto nila sa Jerusalem ang ilang mga amot. To tan-awa bersikulo 3. Kung kinahanglan pa nga may mukuyog kaniya sa Jerusalem mga kaigsunan sa pagdala sa ilang amot ni Pablo. So doon na siya kauban. Kung atong tan-awon padayon sa bersikulo 4 nagaingon, kung kinahanglanon nga muadto ako, pakuyugon ko sila. Tan-awa ha. Ang ikawalo na nga teksto mga kaigsunan. Busa sa 8 ka teksto nahurot nato ang mga gisulti diha sa 8 ka teksto ug wala gayud kitay nakita nga sugo sa Dios nga ang unang adlaw sa simana pahulayan og balaanon mga igsuon og mga higala. Busa bisan pas pinadayag 1:10, no? Mo man ni kasagaran gani do na sila mga translation sa Biblia nga naga-translate nga ang unang adlaw sa simana diha sa pinadayag 1 bersikulo 10 gihisgutan kuno kini nila nga Sunday or sa Greek ilang gamiton ang gitawag nga Koryaki mga kagalaan. Pero as far as the revelation is concerned, kung imong tan-awon ang Lord's Day in the Greek original language mga kaigsunan, wala ka na magahisgot og Koryaki. Kadtong ancient Greek.
Pero kining mga modern Greek nga gitranslate sa mga Roman Catholic Greek scholars mga kaigsunan, ila nang gihimo nga modus ang ilang translation ug gibutangan nila Koryaki mga kaigalaan ang Revelation 1 verse 10 apan sa ancient Greek nagahisgot lamang kana og Koryos Hemera na wala kana magahisgot og Koryaki Hemera. No, kung imong tugtan nato Koryaki mga kaigsunan inyo butangan pag Hemera, ang nahimo nga translation sa Lord's Day nagtudlo kana sa Sunday day, duha ang word nga day kung imong butangan og Hemera. Busa ang Revelation 1 verse 10 makita nimo nga dili Sunday mga kaigsunan, Lord's Day, o ang Lord's Day walay lain nga gisgutan sa Biblia sumalas Ezekiel 20:20 kundili ang adlaw sa Dios nga mong adlaw balaan. Apan kung imong tan-awon ang theological nga bahin ini nga pagtuon, wala kini magtudlo sa specific nga adlaw. Kaya ang Lord's Day mga kaigsunan dunay duha ka matang, kining pagbalik sa Dios o kining adlaw nga ipapahulay. Ingon niya na mga kaigsunan, busa wala kini magahisgot sa Domingo. Makita nato dinhi mga kaigsunan ka ang kasaysayan mismo nagmatuod na kining Domingo mga kaigsunan usa kini kabalaod lamang sa Romanong Katolikong simbahan nga gibantayan sa minilyon nga mga tawo nga wala magbasa sa Biblia mga kaigsunan. Mahimo ba nga ang adlaw ipapahulay ibutang sa laing adlaw sa semana sama sa Domingo mga kaigsunan? Dili na mahimo kay matud pa sa usa ka scholar mga kaigsunan sa Bible si J.J. Taylor no sa iyang libro nga The Sabbatic Question no kung imong tan-awon sa page 16 ug 17 matud pa niya the sacred name of the seventh day is Sabbath. Natong binisayon nagaingon ang sagrado nga ngalan sa ikapitong adlaw mao ang igpapahulay. The Bible in all its utterances never, no not once, apply the name Sabbath to any other day. No, ang kining Biblia sa tanan niya nga mga pagpamahayag wala kini magabutang no niining word nga igpapahulay diha sa usa ka semana nga tuyok sa panahon nga iyang ibutang kini sa laing adlaw gawas sa adlaw Sabado. Busa mga kaigsunan ug mga kaigalaan na kita nato dinhi ang 8 ka bersikulo nga gisandigan sa atong mga higala nga mga nagabantay sa naunang adlaw sa semana or nagabantay sa Domingo nga ila kanunay nga gamiton mga kaigsunan sa pagpamatuod no nga ang Domingo lagi kuno mao ang gipuli sa Dios. Sa pagkamatuod mga kaigsunan dili ang Dios maoy nagpuli kundi ang Iglesia Katolika Romana maoy nagpuli mga kaigsuonan niining adlawng Domingo ngadto sa kining Sabado mga kaigsuonan. No? Makita man nato sa kasaysayan mga kaigsuonan. Dunay kasaysayan sa pagbaylo sa adlawng ipapahulay gikan sa Sabado ngadto sa Domingo. Gani kung imong tan-awon ang maong kasaysayan mga kaigsuonan, usa kini kapag pamatuod no? Nga dunay nang hilabot sa balaod sa Dios nga walay authorized gikan sa Ginoo mga kaigsuonan aron pagalaptan kining balaod sa atong Ginoo no? Kining pag-alisid mga kaigsuonan usa kini siya kadakong pasipala diha sa atubangan sa Ginoo kung imo kining hilabtan ang iyang balaod sa adlaw ipapahulay. Kay unsa man di ay kining adlaw ipapahulay mga kaigsuonan, mao kini ang sugo sa Dios, mao kini ang timaan sa Dios mga kaigsuonan, mao kini ang selyo sa Dios. Timaan, yung tagtimaan mao ni siya ang ilhanan mga kaigsuonan nga gihatag sa Dios ngadto sa iyang mga katawhan ug dili ni siya pwede tangtangon no kay kining adlaw igpapahulay nga Sabado balaod ni siya nga ninggawas sa pulong o ninggawas sa baba sa Dios nga iyang gipamulong mga kaigsuonan no mabasa na nato diha sa Deuteronomio kapitulo 9 ug 10 mga igsuon no mauna siya kunya ang pulong sa Dios sumala sa Salmo 89 bersikulo 34 mga kaigsuonan ug mga kaigalaan dili niya usbon
no? How it comes nga dunay tao nga nagausab ni ini mga kaigsuonan. Mao na nga kung ikaw magausab sa kabalauran sa Dios nga wala kay pagtugot gikan sa Dios mga higala, no? Matawag ka nga nagpasipala sa Dios mga kaigsuonan. Karon atong tan-awon kining kasaysayan mga kaigsuonan nga gisgutan sa Biblia kung giun sa pagbalhin sa maong iglesia mga kaigsuonan sa balaod sa adlawng ipapahulay. Nya ko'y basahon nga pipila ka mga history nga nagahisgot dinhi mahitungod sa pag-revise. Okay, Bro Win, sa dili pa ka mo basa, ato pasalamatan da enta nato naminaw ang mga sponsor nato ug usab ang tanan nato nga mga nagtan-aw karon, no? Salamat kayo sa inyong pagtan-aw. Salamat jud kaayo. Karon tatad padayon na to si Brother Winnie, minaw sa tag-awit mga kapaglaam, walay bili ang kinabuhi atong paminahon. Sige lang ugsa-agsaad nga mo alagad sa Ginoo, apan naabsan hinuon sa kamatayon. Wala na'y kapusanan pa ang mga katigayunan, kay sayuta naman mo paingon. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapusanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa, buhagan. Kung walahin na, wala'y kapadunan pa. Sige lang ang kapatuyan, pag-umat sa kaugalingon, na'y kalimtan nga doon na pa'y buluhaton. Nagandam para sa unahan, apan karon gipawian sa kinabuhi nga utahi ang gipili. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa, buhagan. Kung ulahin na, wala'y kapadunan pa. Sige lang ang pagputas, kabuok paghari-hari, iyang giisip nga siya kalaron. Wala yo'y kalainan sa mga taong kakaraanan, ni Jesus sila napalgan nga nakulangan. Wala na'y bili ang kinabuhi, wala na'y kapuslanan pa ang tanan. Samtang may kinabuhi pa, buhagan. Kung ulahin na, wala'y kapadunan pa. Kung ulahin na, wala'y kapadunan pa. Wala na'y bili. Wala na'y bili ang kinabuhi. Makiksunan gumawa na natang kinabuhi, wala na'y bili. Matod pa ni Magyalamon Solomon niya,
Ang butang sa kalibutan, kakawangan lamang. Nga naman, once ang tao mamatay, mga kaigsunan, ipon na siya, ubalik na siya sa yuta. Muna nga, ang awit, wala na'y bili ang kinabuhi. Apan kung ikaw magalagad sa Ginoo, dako kay bililhon ang kinabuhi tungod kay madawat manato ang gisaad sa Ginoo nga kinabuhi nga walay katapusan. Ato padayonon si Bro Win. Pasok Bro Win, pasok. Ato paminawon. Padayon Bro Win. Pagbalhin sa adlaw igpapahulay ngadto sa Domingo ug kinsay nagbuhat niini. Mabasa ni siya sa History of the Christian Church, 1873 edition, page 415. Nagaingon, the Roman Catholic Church revised the Fourth Commandments by doing away with the Sabbath of God's Word and instituting Sunday as a holiday. No? Ilan ninggi kuan mga kaigsunan, gihimo nila nga gibutang ang Sunday ingon nga holiday aron mabalhin ang balaod sa Dios mga kaigsunan. Unsa pa man gayud ang giisgutan dinhi? Matud pa sa usa ka pari, usa ka kardinal nga si Cardinal Gibbons sa iyang libro nga The Faith of Our Fathers, 1917 edition, page 72 ug 73. Miingon siya, you may read the Bible from Genesis to Revelation and you will not find a single line authorizing the sanctification of Sunday. The scriptures enforce the religious observance of Saturday, a day which we Catholic never sanctify. So klaro kaayo dinhi mga kaigsunan nganing angkon mismo ang ilang kardinal. Sa unang panahon kining kardinal mga kaigsunan mo ni siya ang nahimo nga board sa mga kaparian diha ang pinakalabaw nila ang Pope. Unya nahimo ni siya mga kaigsunan aron nga maoy ning kumpisal sa kamatuoran. Unya sa last nga akong basahon mga kaigsunan kining Ecclesiastical History, Book 5 chapter 22, mabasa kini gipost kini sa usa ni Saint Fathers diha sa volume 2 page 32, nagaingon dinhi nga ang usa ka historian nga si Socrates nagasulat kini ni atong tuig sa 5th century nga ingon, almost all the churches throughout the world celebrate the sacred mystery of the Sabbath every week. Yet the Christian of Alexandria and at Rome, on account of some ancient tradition, have ceased to do this. Unsa day kuno mga kaigsunan, kamatuoran, nga gisulat kini sa usa ka ni Saint Fathers mga kaigsunan Roman Catholic nga natala dinhi sa ecclesiastical history nga ang unang mga Kristohanon nagabalaan sa adlaw igpapahulay nga mao ang Sabado. Kinsa man ang wala magtagad niini, kining mga taga Alexandria nga diha sa Roma mga kaigsunan decline, wala mutuman sa balaod sa Dios ug ilang gisunod ang ilang tradisyon sa pagsupak niini mga kaigsunan. So klaro dinhi nga kanang 8 ka teksto mga kaigsunan nga nagduso or gitun-an sa mga higala nato aron pagbantayan ang Domingo, usa diay kana siya kapag supak sa balaod sa Dios mga igsoon. So makita nato dinhi ang kamatuoran mga igsoon ug mga kigalaan nga kining Domingo dili mao ang igpapahulay og kini siya counterfeit, usa kini siya kapag atbang sa matuod nga igpapahulay sa Dios ug ang adlawng Domingo matawag nga mini nga igpapahulay kag ipatuman sa kaaway sa Dios atbang sa original nga igpapahulay nga gipanlimbasugan sa paglaban sa mga katawhan sa Dios niining atong kapanahonan karon. Og niini nga bahin mga kaigsunan natapos ang atong pagtuon ug nagalaom ta bisan panining atong audio live mga kigalaan, nagkapaminaw mo og mga mensahe nga nindot kaayo gikan sa Biblia nga nagdusok sa pagbantay sa adlaw igpapahulay ug dili sa mini nga adlaw igpapahulay nga Domingo nga maoy gihimo karon sa dakong simbahan.
Salamat sa iyong pagpaminaw hangtod sa sunod hikayon. Maayong buntag. Okay, salamat kayo ng kapaglaom Winnie. Salamat sa iyong mga pamahayag, mga excuse me, mga kapaglaom, no? Ay mga 8 giplastar mga kaigsunan. Apan mao lagi na do na may tagna lagi Daniel 7:25. Aduna gi pag-usab mga kapaglaom. Gibikil ang gamay ang Biblia kay lagi na banhaw si Kristo dito nila gipasulod. Aron na mahimo laging kaatbang sa Sabado ang Domingo mao na nga giingon din na nga ang adlaw igpapahulay sa Dios Sabado ug ang Antichrist Domingo. Antichrist nagpasabot nga mura gyapon si Kristo. Si Kristo gyapon lagaran. Pero ang diferensya kapaglaom kay dili lang biblikal mga higala. Unya giklaro gyud nila nga sila giga-change. Ilag yung giusab mga kapaglaom ang Sabado ngadto sa Domingo. The Lord's Day Saturday change to Lord's Day Sunday. Ilan ang giangkon og dili na naangay nimong pamatud-an nga ang Domingo Lord's Day ngano man inusog na siya. Unta gitug-an sa mga RCC kapaglaom nga ang Domingo inusob na. Ang Domingo mauna na ang gipuli sa Sabado nga original. Original mga kapaglaom. Itug-an mga higala, di ba? Itug-an mga kaigsunan. Pero ang Antichrist higala, moangkon manggod pod siya nga Dios. Unya musugo pod. Ato basahon ang unang Tesalonika kapaglaom. Unang Tesalonika 2. Mag-angkon po din siya kay lagi mao lagi na mga kaigsunan, no? Moangkon po siya nga siya naglingkod ingon nga Dios. Ayon Andre 2:4 nga magasupak og maghaypataas sa 3:1. Ayaw kamo pagpalimbong ni bisan kinsa sa bisan unsang paagi. Kay kadtong adlaw dili pa moabot hangtod mahitabo ang pagsupil sa tupa, ang pagsupak sa adlaw ipapulay. O ang pagtunga sa taos kalapasan. Taos kalapasan. Ang taong pagalaglagon na dili gid masipyat, malaglag gyud kay kung sige lapas. Ngan magasupat og magapahitaas sa iyang kaugalingon batok sa tanang ginatawag og Dios og bisan unsa nga ginasimba nga tungod ni ana siya magapahigayon sa paglingkod sulod sa templo sa Dios og magapahayag nga siya nga siya Dios. Siguro maingon mo nga, wa man mag-ingon niya sa Papa, nag-ingon niya ako Dios. Kanang tawag Santo Papa. Sumalab sa Biblia nga ang Biblia nagsulti nga ay ano mo pagtawag amahan kay tuusalay amahan ato sa langit. Sari amahan to sa langit kana labag ng mga kaigsunan. Amahan nga way anak. Inahan nga way anak. Mo na gitawag nila nga ay mother, father. Usa ka labag na sa Biblia mga kapaglaom. Og namatikdan kini mga higala nga naa di ay sa Biblia nga magapahigayon apan dili buot nga mahitabo nga mubalik ng Ginoo dili pa mabutyag ang tao sa kalapasan. Ang taong pagalaglagon. Daniel 7:25 adunay mga tao, adunay mga nagunahuna sa pag-usab sa panahon og sa kasuguan og kana nahitabo mga kaigsunan sa panahon ni Constantino og sa panahon sa mga Romano Katoliko. Dili na ang Katolik Jerusalem mga kaigsunan. Kaya ang Katolik nga sumala sa Lucas 24:46-47 nga ang mensahe ipalukop sa tibuok kalibutan Sabado sugod sa Jerusalem apan nagipahimo nilang ang mensahe gipalukop gikan sa Roma Domingo na ang gidala mga kaigsunan ug usa ka na ka prueba
Nga sa pag-anhi ni Magellan niya nga tudluan nga gihimong Kristohanon ang mga lumulupyo sa Pilipinas. In March 16, 1521, Magellan landing in Limasawa Island. Sa diya nga giwali nila ang mga piki nga ipapahulay mga kabaglaom. Kini kuyanap kay mao lagi mo'y namatan. Apan dili gusto ang Ginoo ni ana. Nauting kay mga igsuon ang kamatuoran. Mo ni namugna ning aton tulumanon paguting kay sa kamatuoran kay dunay mga kamatuoran nga gilubong sa mga RCC nga wala na mo patigbabaw apan aduna tay tulumanon nga mo utingkay sa mao nga kamatuoran para mo patigbabaw ang kamatuoran para nga makuha gayod ang kinatibuk ang kamatuoran nga naa sa balaang kasulatan nga mismo gani mga higala nga ang mga kaparian saludo sila ila gayod nga gisulti o gisulat nga ilang giusab ang Sabado ngadtos Domingo. Katikisim page 50 na ana diha mabasa apan kaluoy sa mga RCC kun CFD nga nagwali mga igsuon wala gyud sukad sila nagwali nga nisinggit sila nga kining atong Domingo inusob na kini kay dili original. Nagsulti ba silang gapo, sila ni Mr. Talibong, ila bang gisulti sa hanginan? Sila mo ginagwali. Nagwali ba sila nga kining atong Domingo mao kini ang inusob nga gikan ni siya sa Sabado, giusob ngadtos Domingo. Kining ato dili original, ang Sabado re original. Wala na gilitok ni Gapo ni Alvin Gitamundok o ubang pang Gitamundok ilabi na gyud ni si nga gitawag nga Padre Darwin Gitgano. Wala na ninyo gi on air o gi social media nga gipakita nga ganang inyo nga gi simbahan nya Domingo dili na original kundi inusob na lang gana sa Iglesia Apostolika Romana. Ganong managlahi naman yun. Ang inyong iglesia, mga libro, nagtugan kini nga kamo gyoy gausab, ang isimbahan gyoy nag-usab, pero kamo nga nagdipinsa kunuhay sa maong simbahan, nagdipinsa sa kamatuoran apan dili mutug-as tinuod mga kapaglaom. Itug-an gyud unta ang tinuod, no? Para nga ang mga tao higala dili magduha-duha kay igsunan. Ayaw magduha-duha sa imong kinabuhi kung unsa ang kadulungan sa imong kapalaran. Si Jesus uban sa malisod nga mga dalan. Sa bukto niya agahon sa playo. Ayaw kalibugi ang imong kaugmaon. Si Jesus lang sakita kay siya dupa. Siya maginagamo kung maluluyon. Dili kanya biyaan o kapitan. Subaya lang, padayon lang, hanggang anan hapit na maputan. Liko na lang ang imong kaugalingon, kay upang imo nasab ang panahon. Ayaw pagdaki ang kasabit sa kinabuhi. Kini mo na bayran sama sa aligaw.
sa unahan. Kaya mabulihan sa panahon na malipayo. Kung si Jesus ang imong pahimo, sumayan ay padayon lang ang daghanan hapit na makita. Ligo na lang ang imong kaugalingon, kay umangimo na sa ang panahon. Okay, salamat kayo sa maong mensahe. Og ato ni baluan magigsunan nya dili gyud kita magduduha tungod kay niya may bala ang kasulatan nga mutudlo kanato. Naay Biblia nga mohatag kanato og pagpasabot mga kapaglaom, no? Og atong hinumduman mga igala nga ang ato wala ta makalabag sa kabubuton sa Ginoo. Kunya kay doon na may mga tao, doon na may nag-angkon nga siya Diyos, doon na may nag-angkon nga siya Amahan, doon na may nag-angkon nga siya doon ay power kung siya Santos. Kaya gitawag man siya Santo Papa. Apan sultian mo na ako kapag laom nga walay lain nga moingon nga Santos ta kundi ang Ginoo. Og katulang ang nagtuman sa kabubuton sa Amahan og nagtuman sa kasuguan sa Ginoo mao lamay Santos mga kaigsunan. Pinaday 14:12 ania ang agda alang sa pagkaminantuson sa mga balaan, sa mga nagbantay sa sugo sa Dios. Nagbantay sa sugo sa Dios mga kapaglaom. Ang nagbantay sa sugo sa Dios mga balaan, kung sa uban pa nga mga bersyon, kung sa Spanish pa mga santos. O kini mga igala dili ka tiyawan kay ang mga santos, ang mga balaan nagtuman sa kasuguan sa Ginoo. Mga igala ang Domingo wala na sa kasuguan sa Ginoo. Wala magsulti si Ginoong Hesus before siya mikayab sa langit nga moingon nga Domingo na ang ipuli Sabado. Wala mag-ingon na si Kristo niadto siyang mga tinunan nga nausab na karon ang 10 Commandments. Sa 10 Commandments sa Roman Catholic Church mga kapaglaom, ang unang sugo higugmao na ang Dios. Ikaduhang sugo mga kaigsunan dili magpasipala sa Dios. Ikatulong sugo bantayan ang pistang iglilihi nga maong Domingo. Ikaapat nga sugo tahuro ng amahan ug inahan aron mutaas ang kinabuhi magpatay dili mangawat hangtod na sa ikanapulo. Giusab mga kaigsunan ang sa original dili ka magbaton og lain nga Dios. Ikaduhang sugo dili ka magbaton mga linilok larawan. Ikatulong sugo dili ka magpasipala sa ngalan sa Dios. Ikaapat nga sugo bantayan og balaanon mo ang adlaw Sabado. Mo nag-change mga kaigsunan. Onya ang ikalima dili tahuron ang amahan ug inahan, dili magpatay, dili manapaw og hantod matapos ang napulo ka sugo. Mga kaigsunan, kung ikaw nagwali sa balaod sa Ginoo, ikaw mo'y pinakadako sa langit. Yes, pinakadako sa langit. Kung ikaw nagwali, gipadako nimo ang kasuguan, nga mo'y nakapahimo nimong santos, ikaw mo'y pinakadako dito sa langit. Mabasa sa Mateo 5:18-19, mahanaw pa ang langit ug ang yuta. Kay mawada ko sa katulpok o sa kagudlit ang kahulugan sa kasuguan. Unya sa 19, matupad niya nga katong nagawali sa nagpadako sa kasuguan sa Dios, siya labing dako sa langit, apan katong nagapahuyang sa sugo sa Dios, siya mo'y pinakaiwit dito sa langit. Makigsunan sultian tapos tinuod nga kung ato lang basihan nga moingon ta nga doon natay background history sa ato nga church ang Seventh-day Adventist naa. Gikan sa sinugdanan didto sa tanaman sa Eden, nagbantay na ang Dios una sa ikapitong adlaw. Gisubli sa New Testament, Hebrehanon 4:4, ang Dios nagpahulay sa ikapitong adlaw. Sa 10 si bisan kinsa nga magasunod sa Dios, muundang siyang pagpamot. Maingon ang Dios miundang sa ikapitong adlaw. Kung natong basahon ang Hebrehanon 4:9, ang ikapitong adlaw nga pahulay mao gayud ang atong pagasundon.
Nga naman, 7 is the perfect number of weekly cycle. Wala na ikawalo sa weekly mga kaigsunan. Mubalik yung kag-uno, abot na pong kag-7, mubalik na pong kag-uno. Muna nga ang numero sa yawa ay higala, wa kaabot og 7. Kutobras unom. Sa ito pa kulang mga kaigsunan. O matod pa sa Usias 4:6, kalimtan ko ikaw nga anak. Nga naman, kulang o nakulangan mga kaigsunan. Dili pwede nga naata sa mga kulang, kundili ani ata sa gitawag higala o perfect number. Perfect number. Walay naputol gikan sa una hangtod sa 7. Wala maputol mga kapaglaom mo na perfect number. Muna itong nakita nga dili pa mo padayag ang Diyos kung dili mabulgar kining tao sa kalapasan. Kanang tao sa kalapasan, mga kapaglaom, maunang mga tao nga nagbuot sa pag-usab sa kasuguan sa Ginoo, mo na iyang sala nga dili makuha mga kaigsunan. Kana nga sala gitataka na nga dili mapasaylo. Nga naman, ang sala nga dili mapasaylo kadtong giisip nimo nga dili sala. Wala sila magunahuna nga ang pag-usab sa kasuguan sala. Mo na nga nakasala sila batok sa espiritu. Kay sumala sa Roma City 14, ang kasuguan sa Ginoo espirituhanon. Sa ito pa, diha sa espiritu ang mga kasuguan iya sa Espiritu Santo apan imong gilapas, gipasipalahan ug wala ka mag-akseptar nga sala ang adlay papulay, ang paglapas nini nakasala ka batok sa Espiritu Santo. Mo na mga kapaglaom atong hinumduman nga malipayon ang Dios nga magpakiguban kanato, makigtagbo kanato dito sa langit. Isaias 66:22-23, magpabilin ang inyong mga galiwat, inyong ngalan, Jerry Laig, pabilin na siya kung kaplagan niya kiniway sala maluwas, Winifredo, Jeffrey, Dan, Peter, Doklaig, Tingbangan sa Katurungan, John, ala nasulat ang ilang mga ngalan. Nakaplagan dito, oy nagbantay sa lipulay. Mga kaigsunan, dili mawala ang imong pangalan. Jerry Laig na ragyapon. Blasito Laig Jr. maogyapon si Doc Laig. Winifredo maogyapon. Mga babae sila Mr. Maria, Gina, o uban pa, Sister Eden, sila Sister Fee, makaplagan ang ilang mga ngalan kay mga sabat keeper sila. Mga kaigsunan niya nilang lingkod sa kuha. Nga nila mga kapaglaom. Ang buhaton na to higala. Matod pa sa awit, biyaan ang sala. Unya, iaksiptar na to si Ginoong Hesus, si Ginoong Hesus, sabat keepers. Unsa ka mga kaigsunan, balihon na to. Unsa ka ano kun si Kristo Sunday keepers. Unsa kay inyong mga daga, unsa kay inyong kuano nga ang Hudiyo Sunday keepers, unya si Kristo Sunday keepers, unya kamo Sunday keepers, unsa kay inyong mga explanation? Mingon siguro mo nganong nga moadto pa man tag Sabado nga klaro magigaayo nga si Kristo Sunday keepers. Klaro magigaayo ni batasan sa adlong Domingo. Ana. Pindira na ninyo. Klaro kay napadayag nga ang mga birhines, Lucas 23:54-56, mga sabat keepers. Tanan nga mga gitudloan ni Pablo. Buhat 11:26 gitawag sila mga Kristohanon. Buhat 13 nangakabig ang mga hintil. Kay ang mga Hudiyo nga dili Kristohanon makigsunan, bawal sa ilang pagduol sa hintil. Busag kanang nakakabig og hintil, mga Kristohanong Hudiyo na mga igsoon. Ayaw na mong pakabuta-bungol. Ha? Ayaw na mong pakabuta-bungol. Paul San Pedro Alima. Sa uban pang mga Catholic defender. Mga amigo nako sila mga kaigsunan. Sa tinod lang mga higala. Kung amigo ta, muhatag kita og pagtudlo sila. Sila pud muhatag pagtudlo. Yan ang mga panahon na anaan nato ang pagpamalandong mga kapaglaom. Pamalandungon nato sa pag-ayo. Kay ang nakataya ni ini higala kinabuhi. Ang nakataya ni ini kalaglagan. Masipyat lang tagamay kapag laom ug dili maogyod ang imong giisip-isip.
imo pang giatake ang matuod nga iglesia. Diya magmahita. Tinuod man gyud ang gingon. Atong hinumduman lang. Ang Seventh Adventist wala maglabag sa Biblia. Bisan pag Bisaya ray basahon, makapamatuod mi. Dili na mo gamit og laing bersyon, usa lang. Kini lang, King James version, gihubad sa Bisaya. Kini lang ako. Makapamatuod mo mga kaigsunan. Kamo makapamatuod mo. Kinilay gamiton mga igsoon. Dili mo kapamatuod mga igala. Nga naman, nanatakaron sa gitawag og mga inatik-atik og mga bugos-bugos og kining gitawag paraphrase. Mga dugang-dugang. Tanawa ang sa gisulti ni kapaglaom Winifredo. Gikan sa Curious, kung Lord's Day, Curious Himera, Lord's Day, giusab yun sa mga sa gitawag og mga scholar nga mga Katoliko. Gibutang gyud itong Kuryaki Himera. Unya karon og ang Kuryaki Sunday man na unya ang di sa ato pa Sunday day. Di na magkadimao mga kapaglaom. Kay naa pa may Kuryaki Himera kon mubutang kag Kuryaki na lang kay Sunday magana. Oh, butangan pa nimong Himera di Sunday day. Tama mga kaigsunan, no? Tama mga higala. Mga kaigsunan, salamat sa inyong pagpakiguban na sa sunod na nasa tay guest mga kaigsunan sa ato nga mga debaters, mga taog o abag nila kay kining atong tulumanon mga igsuon para manistanan higala kay paguting kay gyud tanan muuting kay gyud mga kapaglaom no. Tanan gyud maguting kay mga higala. Mga kaigsunan, sa before ko nga mo tapos, ako sang gipasalamatan ang tanan mga sponsor. Tanan mga sponsor, maayong buntag kaninyo, maayong udto, may isang gabi ninyo tanan. No? Nanghinalan pa kog mga sponsor, bisan gamay, pero kanunay mga kaigsunan. Mu-PM lang mo sa ako, nagka-PM na si Brad GK, mga ginagmay lang, pero makatabang na sa buluhaton mga kaigsunan, no? Buluhaton mga higala. Kaya ang pagtabang sa buluhaton si Ginoo samara nga ikaw nakawali. Mo na nga kaysa tong nga nagapaminaw karon, nagapaminaw ning atong Sibya mga kaigsunan sa pag-utingkay sa kamaturan sa Ridyo Utingkay. Manghinaot ko nga makasabot mo ug makatabang mo sa buluhaton sa Ginoo. So thank you very much. Kita nanginahanglan buta og kining daghang tabang mga higala sa atong studio. Kinalan magkapurma gyud ta og FM mga kaigsunan bisag magsugod lang tag ginagmay nga pila lang ka barangay ang makadungog. Indot kayong FM mga kaigsunan kay halos ang mga cellphone karon dunay mga FM na. Daghang kay ganahag mga religious og mamati sila every magabi o every early in the morning mamati sila mga pulong sa Ginoo. Mo na nga nagampo ko sa Ginoo nga dunay mga sponsor nga matud pa nga makasulag magsulod nining atong tulumanon sa pag-utingkay makapaminaw mga kapaglaom. Makatabang sila. Daghan na kayo ang mga ebanghelista o mga nagdumala sa FM karon nakahimo na silang mga FM tungod kay adunay sila mga sponsor. Mao gyapon ang Hope Channel gi-sponsoran magkaigsunan sa mga dato kaayo nga mga Adventist o usab sa kang Evangelist Diaz Dizon bisan tuod Baptist pero ni-sponsor gyapon mga kapaglaom. Mao na nga ang Dios mga higala moabag mutabang gyud. Mutabang gyud mga kaigsunan. Unsaon ato lang iampo gyud nga dunay mga kaigsunan, mga tawo nga magpakabana nining katapusang mga adlaw kaya sa dili madugay higala dili na magamit ang ato nga salapi. Magampo ta. Dalaygon mahimayaon ang mga Dios nintak na sa kabuntagon, sa kaudton, sa kagabion. Pasalamat kami nga gitagaan mo kami higayon sa pagsulti sa kamatuoran. Aduna may mga masakitan nini apan dili kini igsapayan tungod kay sakit apan kini makaayo.
Sakit kini apan maoy tinuod. Ang usa ka balatian kun dili kini pasakitan o pabuthon, ang iyong hubag dili kini maayo. Usa o Dios tagay sila og kasing-kasing nga masinabuton nga makasabot sila sa imong kamatuoran. O Dios, salamat kaayo nga makakaplag unta ako og kining sponsor nga maka-sponsor niining studio og labi na gyud nga makahimo og FM para sa imong buluhaton, para sa pagwalis may balita. Salamat o Dios nga ikaw maghiusa ka na mo magpasaylo sa musala sa ngalan ni Hesus. Amen. Mga kaigsunan, salamat kayo. Kamo nga maabot na to mga sponsor. Salamat lang daan ha. Salamat lang daan. Ako na iampo nga makasugok ng sponsor nga walay paghubas nga makahimo ta og istasyonan mga kaigsunan. Kay ako member ko sakop ko sa KBP, Kapisanan ng mga Broadcaster sa Pilipinas. Mo na makaigsunan og may lisensya ta mga higala. Bueno, makaigsunan wala kita panahon. Salamat sa inyong pagpatalingog. Ako magaingon, wala kitay mahimo sa pagpakigbatok sa kamaturan kundili pagdapig sa kamaturan. Thank you. Mayong buntag. Udto, may gabi.